Nagsadot ka kanaw kuna ni mamay. Tuladan dagiti kuton anak. Nasinop da. Nagagat da ngagbirok iti kanunda anak. Nagpaypay so ata dade. Ay na, dadato yung nalaing na ubingay. Anak, nagtugaw ka man, dati bagat. Kaya daday. Ampay dadi nga. Ampay anak, nagsadot ka kanaw kuna ni mamay. Madimot daday. Madimot dadi nga. Di ka man kanong maibabaunan anak. Kinampay, naggagapwam manan. Napanan manan nga nagmalmalan. Talang na daday asa dagti pergula. Di talang asadag nga. Ay na anak ko, saan nga kasta Saan nga kasta dapat ti ugalyin anak? Tuladem dagiti kuton anak. Nasinop da. Nagagat da ngagbirok iti kanunda anak. Saan nga tila papapananda? Saan da nga mapan aglaklakwat sa anak? Adim magpaypay sa data daday. Ay na, apaw, nagpulisi po da ito yung ngaubingain. Agpaypay so anak, nagagat dagiti kutom, saan da nga mapan aglaklakwat sa anak? Saan daday? Ay na, apaw, sapay ipapilit na. Ay, Kal, pagkunaam kumanga saan nga agpaypay saw? Kit, napan kami di plaza tatay daday kit. Nagdadamot di jay. Nagdi kutom. Apandan siya nagpasyar. Nya? Pasalida, kinaganda pa yung ngarad ni Buboy. Nya? Ay na, nagluko da ito yung ngaubingain. Kitagpay sumot daday. Ay na, apaw, ito yung ngaubingain. Aw, kahit ampay garaw ta nagmalum ka nga nagawid anak. Nay, rumabiing nasupngutin. Ang kaagong ungatan daday, natinag namin di sa ngaribo ni Buboy. Ay kasjay, apokit nagbirigod kamutin anak kao. Tinulungam nga nagbirok ni Buboy. Madi daday, Kanya, madim ka ang tinulungan gambit na narabiyang ka. binadeka lang daday. Kanya ti binaddekan. Binadeka di sa ngaribo daday. Uray ko hanggang nagawid daw sa narabyana. Api na di daday. Nandito ko bingay. Ay, naglamiis nga talaga. Naa, bakit? Nakitam dato yung commentan ni Kumarim Elma pakialamera dito yung post mo dito yung Facebook. Kanya man tipunanan. Kitam feeling back nang kakano bakit? Ay na. Tanya ti kayat na pati dita Facebook. Agri-grigat ha. Sinalbag.